Ginoo akong gi-welcome ang mga bag-o natong mga bisita. So, welcome mo sa ngalan sa atong buhi index. Ug karon ang hirang yung matag-usa sa pagpanindog ug adto ta sa pagbasa sa puro sa Ginoo. And kung naa may mga Bible sa inyong mga kamot, palihog ablihi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 37. Lucas Kapitulo 1, versikulo 37. Ang pulong sa Dios na naingon, kay alang sa Dios walay dili mahimo. So maulang kini ang pulong sa Ginoo kung ang matag usa sa pagpamungko. And then kabalo ko nga ang Dios dunay gi-preparar nga bag-ong blessings through sa iyang pulong nga atong makaon spiritual food sa matag usa. So I hope nga ready na ba ang matag usa? Amen. So atong i-welcome ang buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. Okay, once again, maayong buntag. Inayong tapan na maayong buntag. So karon ato ta sa pulong sa Dios. And ato ni kita tulan no. Nothing shall be subject. Nothing shall be impossible with God. Walay dili mahimo sa Ginoo. Sa atong kinabuhi so nag-agi bata nga dunay panahon nga nagtuota nga ang tanan mga butang mahimo nato nga walay Ginoo. Naapay panahon sa iyong kinabuhi nga gituuhan ninyo nga maski nagwalay Ginoo kaya na kong himuon ang tanang butang. Sometimes wala pa tayo Ginoo muna itong una-una, di ba? Sa una nga dili pa ta simba mo yun ta usab makuha ng simba, may pay maninda, may pay magtrabaho, di ba? Muna itong pagtuo nga without God, kung wala pang Ginoo, kaya na itong himuon o kaya i-provide sa Ginoo ang tanan. Dili tanan ma-provide sa Ginoo kung atong pagtuo sukwahi sa gisulti sa pulong sa Ginoo. In Luke 1:37, kay wa gyud dili mahimo sa Ginoo, pero dunay kondisyon. Kinahanglan nga kung nasabta nato nga mahimo man ang tanan butang sa Ginoo, so dili pwede nga imong huna-una sa imong kaugalingon nga mas kinagwalay Ginoo, mas kinagdi kumusimba, mas kinagwalay pang Ginoo nga akong adtuon, kaya i-provide sa Ginoo. Basi tasahi sa itong una-una, muna itong gihuna-una. Wa mangani ko sa simba, gi-bless raman ko sa Ginoo. Wa mangani ko adto-adto og tigong, pero gi-provide raman sa Ginoo. And sometimes mo natong gihuna-una, pero igsoon sultihan ta mo. In the Tower of Babel, nagisalipway nila ang Ginoo, nga naghuna-huna ang mga tao, nga kaya nato ning buhaton ning turi paingon sa langit para mabatugan atong ngalan. Pero tunga-tunga lang sila, wala sila kahuman. Di ba? So kung imong huna-hunahon karon, mas kinagli ko musimba, mas kinagli ko adto pang Ginoo, kaya ra gyud i-provide sa Ginoo. Yes, kaya i-provide sa Ginoo, pero temporary lang, dili siya mahutod. Kung dili gyud ka mas limbahon sa Ginoo, naamay pibabot sa imong mga i-provide sa mga sa Ginoo, pero dili long lasting. Kinumdumi nga ang Tower of Babel, wala sila kahuman. Wala sila mulampos. So in short, kung naa kay mga plano nga dili nimo ubanag Ginoo, dili nimo pa ubanag Ginoo, kay kaya nimo sa imong kaugalingon, sa unahan pakyas ra nang tanan. Dili ka mulampos sa unahan. Pagkaron nimo una-una, may lampos pa kay nadawat man nimo ng mga panalangin, na pamay nakita nimo. Pero sa kantong adto ana, matingala lang ka, ano mang nakapakyas ko? Ano mang among kinabuhi pakyas man? Daghan mga failure sa among kinabuhi. Tungod kay kung dili nimo i-apil ang Ginoo, dili pod mahitabo ang kaningiyon sa Ginoo nga diha kaniya tanan mahimo. Amen. Sa Bible igsoon, dunay mga senaryo sa Bible, mga tao sa Bible nga gisgutan nga gikan sa wala gipatungha sa Ginoo ang naa. Totoo ba mo nga kayang patunghaon sa Ginoo ang naa gikan sa wala? Taliwala sa wala. Inumdum itong
kapakaon si Jesus Christ o 5,000 ka tao. Wala gyud toy pagkaon ato maigo ato matawanan, di ba? Sa kamingawan pag yun. Pero kaya ipatungha ni Jesus ang mga pagkaon gikan sa taliwala sa walay baligyang pagkaon. Amen? And si Sarah ang asawa ni Abraham, wala siya ng anak. 90 na iyang edad, wa pa siya anak. Pero gipatungha sa Ginoo, kayang gihatag sa Ginoo ang anak. Taliwala sa murag atong tayman ikatawa na si Sarah. Sa posible na kayo na gulang na kayo kumbana, ako pud gulang na. Pero giingnan si Abraham sa Ginoo, ngano man ang si Sarah nang ikatawa man. Nga wala ang matoy pas Genesis 18:14, kay sa Ginoo wala may dili mahimo, kaya man ang himuon. Amen. Nasulay bata nga gi-provide sa Ginoo sa dihang nagkinahanglan ka. Sa dihang nagbalatian ka, abay gi-provide ang Ginoo. Sa dihang gilantan ka, daghan bang binitay? Di ba? Mutungha man ang daghang pagkaon kung naa kay sakit. Mutungha man ang mga daghang panalangin kung naa kay sakit. No, pagkasakit, pagkabalos mga anak, padalaan niya ka pa. Ipakuha ni mama sa Palawan. Ma, kuha ay ipakuha ni Dodong sa Palawan. Kaya nagsakit di ay. Di ba? Yung makita na ang pagka-provider sa Ginoo, not only nga diha lang sa nindot kaglawas, pero sa panahon nga naapog kay dili maayo ang iyong panglawas, kaya niyang i-provide bisag wa ka nangayo. Amen. Isang kamo sa mga nakasinati, gawa sila nangayo sa dinang balatian sila, yung naay ni abot na panalangin. Isang gamot. Grabe. Yun ana ang Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Si Hana nag-ampo siya anak, kay wa siya anak. So, i-sacrifice niya ampo sa templo, and then i-provide si Prophet Samuel. Wall of Jericho, imposible kayo itong mahugno tungod kay baga kayo ang paghimo nila sa pader, dili pareho sa hollow block na ito ang himong balay nila. Bricks na ilang himo, baga kayo nas hollow block, pero kayang gihugno sa Ginoo 7 times gilibot-libutan lang nilang Joshua. Amen? Shunammite woman, dato kayo siya, wala siya anak, pero pag abot ni Propeta Eliseo, niabot siya ang panimalay, itagaan siya o anak. Igsoon, mutuo bata nga dunay mga panahon nga dili na to kayang kabuton ang kayang kabuton sa Ginoo. Kaya bang naguna-una ka nga, kaya guna ko ni kabuton. Pero, insert, ang Ginoo lay kayang makaabot para sa imo ha. Na dili tanang panahon makabot nimo ang imong angay nga kabuton kung wala kay Dios. Kay bugtong Dios lang nga naa kay dili mabot nga kaya niyang kabuton para ihatag niya diyan nimo. Amen. Karon iso natong tunan tulo ka butang. Tol kay dunay tulo ka butang nga makabalabag sa himuon sa Ginoo, di ba? Sometimes una ta, Lord, nagampo na lagi ko. Pero sama sa imong gingon nga wala dili mahimo nimo, murag wala lagi tubag. Lord, naghatag naman ko, pero wala lagi balos na akong blessing. Sometimes una ta na. Dunay tulo ka butang nga nakaingon. Og I hope nga nining tulo ka butang masabtan nimo nako kay base og usa ta ani nga naghimo. Mao nga ang mahimo ta sa Ginoo maabot ta nato pero wala na abot tungod kay naay nakabalabag. Una nakabalabag ison, doubt can block the possible thing to happen. Ang pagduha-duha maoy usas balabag nga ang himuon sa Dios para nato dili maabot diri nato. Kung nakay pagduha-duha, bisan pag nabala nimo ni bersikulo 8 Luke 1:37, pero kung nakay pagduha-duha, mao nay makapugong sa buhaton sa Dios diha unta nimo. Amen. Hinumdumi si Tamas nga nagduha-duha sa Ginoo. Hinumdumi to si Tamas nga nagduha-duha sa Ginoo. Ngano man, kinahanglan gyud tag pagtuo. Kay matud pa, faith, believing what is unseen. No, kita kinahanglan mga Kristiyanon, doon na tayo paglakaw sa pagtuo.
Kay sometimes ato ang kinabuhi, naglakaw to utas pa pangalagad, pero ganahan ta nga makita dayon. Pero mostly, ang himuon sa Ginoo, dili mga makita nimo dayon. Amen? Sometimes, sacrifice pa ka og pila ka higayon. Usa pa makita nimo ang tubag sa Ginoo. Dili pwede nga, usa ka ampo nimo, naa dayon ang tubag. Sama sa una sa uban, usa ka ampo tubag dayon. Usa ka hatag, panalangin dayon. Dili. Kinahanglan pa kang sakripisyo, pila, dugay-dugay pa nga panahon. Hinumdumi sinaaman igsoon, nga ang instruction ni Propeta Eliseo, 7 times mo unload ka ng suba sa Jordan. Pag una nga higayon unload siya, tanaw niya, wala na ayo ang iyang kitong. Ikaduha unload na po siya, tanaw niya, wala gyapon na ayo ang kitong. Ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, pag-ana niya, wala na ayo ang iyang kitong. Kasakripisyo sa unload. Nakulbaan si Naaman. What if ikapito, ug di gyapon ni maayo. Gadugay-dugay siya unload sa ikapito. Pero sa dani unload sa ikapito, pag-ana niya, nakita na niya nga naayo na iyang kito. Kung sa may pagtulungan ng igsoon, sometimes, ang pangayo na to sa Ginoo, kinahanglan mo sacrifice pagka o kaunom. Usa pa yatag niya sa ikapito. Nanong ikapito? Ang number 7 is a perfect number. Muna ang number sa Diyos. Amen? Perfect number na. Muna kung nakay pangayoon, kaduha pa lang, niundang na ka. Kisa may nangayo sa Ginoo, kaduha pa lang, niundang na. Wala man nun. Yung mga napupuglain. Sometimes, undangan na ito ang unang ipangayo. Tawag kay, nara po tayo lang ipangayo. And which is, na-stop noon to, tawag kay 7 times, sinaman, usa, nakita niya ang iyang kaayuhan. Muna kinahanglan kita faith, nga naman, kay kini pagtuo mo ni ang makapalahutay sa atong pagpangayo. Amen? Bisan sa imong paghatag, Lord, kaduha katulo naghatag na ko niya, pero wala lagi siya ni balos na ako. Gapaabot ka kung mubalos ni tawanan ako. Gasigil na kung pangabong naghatag, pero siya wala gyud balos-balos. Ang Ginoo ray mubalos nimo. 7 times dunay balos ang Ginoo nimo. Hulatara. Amen. Hulatara ang pamaagi sa Ginoo. Kay kanimo kung pamaagi sa Ginoo, usa ni ihatag kinahanglan pa kang testingan. Amen. Kinahanglan pa kang testingan. Usahay magkwinta man ta, Lord, kaduha na ko nagampo. Lord, katulo na ko naghatag. Ayaw kwintahi ang Ginoo. Ngano man? Kay kung dili nimo kwintahan ang Ginoo, dili pud makwinta ang iyang ihatag nimo. Amen ba? Pero kung kwintahan mo ang Ginoo, Lord, tulo na ko kampo, tulo na ko kapanghatag, wala lagi. Maihap ra punang nadawat nimo. Kay mo magipinta. Kay with God, nothing shall be impossible. And hinumdumi si Job. Si Job, nga naagi siya og kahimtang nga dili maayo, diha hinon gidubli sa Ginoo ang mga panalangin. Hinumdumi ka si Job, doon na siya hubag-hubagi kas ulo abot sa lapalapa. Insert, dili siya basta-basta makatrabaho ato pagkahuman. Pero matingala ka nga sa katapusan sa kinabuhi ni Job, gidubli ang mga panalangin. For with God, nothing shall be impossible. Amen? Ayaw pagduwa-duwa. Kaya pagduwa-duwa, makabalabag siya. Pugas gyud ka. No? Kung kinahanglan gyud kang gisugo kas Ginoo, hatag pugas, pugsi gyud. Ayaw gyud pagduwa-duwa gi. Lain naman no, violet naman ni kulor saya na. Katurang pula-pula kulor 20, 50. So mura ka kaduha-duwa ba? Pag halad tayo sa anong piring, pigi violet man. Sulod. Katurang pula. Say kaning pula, di ta magduha-duwa kay gamay naman. Pero og dako mura magduha-duwa ta. Nothing shall be impossible with God. Ayaw duha-duhahin ng pungkas. Gusto ta nga dunay daghang balo sa tuwa, inumdumi ang Diyos mo'y manimuhat niya na. Amen? Number 2 nga, makabalabag isuon. Bad company corrupts good habits. O bad company corrupts possible thing to happen. Ano bang makikuyog ka, makigsandurot ka sa mga walay pang Ginoo, munay makaingon nga ang imong tang good habits
murag makurap, mahimunong kang kurakot. Nga muna siya makabalabag. Batod pa sa 1 Corinthians 15:23, do not be deceived. Evil or bad company corrupts good habits. Kung nakapalibot nimo karon puros walay pang Ginoo, muna imong isig kuyog-kuyugan, muna nakaingon nga nabalabagan ang mga mahimo untas Ginoo para nimo. Kaya usay injeksyonan man kanila una-una, ay nang simba-simba ka diha. Kung mo ganahimo anang simba-simba, di ba? Sa mga kurap ng mga company, kana pa mga taos palibot nga walay pag-ilas Ginoo. Sagad yung madong nila, nganong kung magsimba pa ta, nganong kung mag-ampo pa ta. Yan imong nahabit, may nampuon ka, masilimbahan ka, hindi nakita nimo ilang kinaya, hindi ni transfer sa imo. Bitaw sa mga sila simba-simba, na-bless raman sila, hindi lang po magsimba. Bitaw sila gani, wala ampo, wala gani basa sa pulo sa Ginoo, hindi lang po kumabasa. Kurap, na imong kurap. And that's why, ang mahimo tas Ginoo para sa tuwa, dili niya ipadayon. Amen? Kubita yung tapad kay niluka na. Nothing shall be impossible with God sa mga nagluka. Napabata diha? Psalms 34 verse 10. Psalms 34 verse 10, 9 ug 10. Kamong piniling katawhan sa Ginoo, pasidunggi o kahadluki siya. Kay ang may kahadlok kaniya, dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Bisan ang mga leon kapsan sa pagkaon o gutomon apan ang musalig sa Ginoo, dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Muna nga kinahanglan magpalibot nimo karon, dapat nimong amigohon igsoon kanang dunay pang Ginoo. Kana bitaw makakaton ka silang kinabuhi nga mo provide gid ang Ginoo. Dili kay ang papalibuton nimo sa imong pagkatao karon sa pagkinabuhi, kanang mga tao nga nagduha-duha sa Ginoo. Kana mga tao nga wala nag-ilas sa Ginoo nga kaya din himuon sa Ginoo ang tanan. Kay kana ini mo sige nimong kuyog-kuyugan ng mga tawanan, walay pag-ilas sa Ginoo nga kaya i-provide sa Ginoo, matakdan ko kasi lang kinaiya. And that's why muna nakaingon na balabagan ang kaya ang himuon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Just like for example sa tindahan. Kaya mo gud sa Ginoo nga dubliho na imong kita basta mo simba lang ka sa panahon sa simba. Kaya ang dublihon sa Ginoo na imong pangita. Kanang imong gituhan na Domingo daw ko kayo halin, kay mo ni ang time panabo sa mga tao. Kaya mo gunang dublihon sa Ginoo pagka Lunes abot Sabado. Kung simbahon lang nimo siya. Amen ba? Kanang imong gibuhat karon na nagpungko ka diha, gibiyaan nimo, gi-close nimo imong tindahan, o unsa ba imong mga negosyo nga imong dapat unta-tuon, kunya imong gibiyaan tungod kay musimba ka, diha makita nimo ang imposible. Diha makita nimo nga kaya day sa Dios dublihon niya ang mga nawala nako. Number 3, so on. Disobedience and murmuring can stop the possible thing to happen. Kaning pagsupak sa Ginoo, kanang pagbagulbol sa tubangan sa Ginoo, mao punay ikatulong rason nga dili mahitabo ang mga angay untang mahitabo nga gihatag sa Ginoo nato. Hinumdumi ang Israelita nga nag-disobey sila sa Ginoo. Gisimba nila ang larawan. Diba? From Egypt to Promised Land, siging gi-provide sa Ginoo buntog. Mana gi-provide, gibuak ang Red Sea. Gitagaan sila dalan, kayang gi-provide sa Ginoo ang dili magian. Kayang hatagan sa Ginoo sila agianan. Pero tanawa, sa kalit lang nga nitipas sila, sa kalit lang nga nisimba sila glain nga Dios. Kayang ipadalaan sila sa Ginoo og sakit. Amen. Usahay ang sakit una-una nato nga normal lang nito sa panahon. Pero dunay sakit nga ipadala sa Ginoo. Pinagi sa mga pareho sa mga Israelita para makahinumdum ka nga kaya mo utang i-provide sa Ginoo. Pero anong wa man kunin mo simba, anong ni simba magkaglain. Di ba? Napabata diha? Kaya man kung ayuhon sa Ginoo yung balatian, bisag di ka mudangog sa albularyo. Pasig napay na diri nga kusog ka mudangog sa albularyo. Insulto sa tubangan sa Ginoo nga Kristohanon ka, mudangog kag albularyo. Amen? Muna nga atay pabalo ning ka
insultuhon, ayaw insultuhan ang Diyos sa iyang pagka nothing shall be impossible. Di na to siya insultuhon sa iyang mahimo. Dapat unahon ni damot ang Ginoo. No? Kay if na kay pagduha-duha, albularyo kung kapaingon. Pero yung dumi, kayang ayuhon sa Ginoo. Ang dili maayos tao. Ang dili maayos sa doktor, tanawa ko itong testimonyo. Imposible na sa doktor nga ayo. Katunga sa iyang utok, nakuha. Imposible na maayo. Pero with God, nothing shall be impossible. Pero need yun o pagtuo. Hinanglan yun o pagtuo na kung pagtuo. Munang disobedience mo ni makaingon, nga musta ang pagkahimuon sa Ginoo sa itong kinabuhi. Hinumdumi ang dili lang pag-disobey, ang pagbagulbul pod. Muni makaingon nga mastap ang mahimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hinumdumi si Michael, na asawa ni David. Gabugulbul si Michael ni David. Nahitabo no sa kinabuhi Michael, wala siya kaanak. Nahimo siyang apuli nga babae. O sa kanding pa na landay, walay anak. Di ba? Yun anak kung mahitabo sa itong kinabuhi. Nga natay gipangayo, bagulbol. Naghatag ta, bagulbol. O ba po tayo damat, magbagulbol. Di ba? Muna na kaingon, nga sa tanto na itong pinagulbol, wala na noon kayo tayo nadawat. Pero itry kung wala kayo bagulbol. Katingala kang daghan kang marawat. Amen? Basing na yung nagbagulbol atong Domingo kaya wala kadawat og sinilas. Kaya i-provide sa Diyos ang 12 kadosinang sinilas ni mo. Kung di rin ka magbagulbol. Inahingop na wagi ng bagulbol ato. Nakadawat man tanan. Pero ako nakuyawan lang ato, kaya wagi ito kadawat tanan. Kay basing na mo bagulbol sa gawas. Unsa man po simbahan, di man ngayon maghatag. Muna yung makaingon mo, wala baga ng panalangin sa tanto na itong binagulbol. Muna ang i-change na ito itong mindset, sa gilaw ako marawat, praise God. Salamat Lord. Naaday kayo prepara na ako na dili parehas sila. Amen? Muna itong i-mindset unta. Kung wala kayo nadawat, muna unahon. Kaya wala mo ko nadawat Lord. Gamay na siguro ng ilasa ako ang umaabot. Amen? Dili kayo pagkadawat, ang usam ni Ginoo. Gusto mo niyang ginuha, ako ang tao ko. Dami kayo pinalabi, Lord. Disobedience, usahay mag-disobey ta, tungod kay naatay gusto yun na makabot dayon. Usahay makayong na makadisobey ta ka na makasupag tas ginuba, tungod kay naatay gusto na makabot dayon. Sa ako nang ginaingon, dili dayon makabot na ito atong gusto. Kinahanglan pagkan mo, sakripisyo. Just like, for example, yung isakripisyo ang pagsimba. To ginagyo kay butang yung itong may muli kay dako mamirog sapi aning adlaw. So gisacrifice nimo ang pagsimba. So ang may tabo, nakadisobey ka, imbis adlaw ang silimba, pasimbahon ka sa Ginoo, na-disobey nimo tungod kay naa kay ganahan jud kabuton. Hinoon makampot nimo siya pero magantos ka. Sa unahan pakyason ra gyapon sa Ginoo. And sometimes og wadto kas pagsimba dili ka mo disobey, kayang i-provide sa Ginoo ang dili ma-provide nimo. Muna nga sa atong ginabuhig soon, atong hinumduman ng Dios kaya nang i-provide gikan sa wala, butaliwala sa wala ang mga butang nga naa. Pero kinahanglan gyud ta og pagtuo. So nining mao mga mensahe soon gipahinumduman ka ikaw ug ako, saligi ang Dios sa iyang pagka gamhanan, sa iyang pagka provider, ayaw pagduha-duha, ikaduha, ayaw pagpalibot sa mga tao nga makaingon, nga magduha-duha na puno kas Ginoo sa iyang pagka-provider, ayaw pag-disobey o ayaw pagsigig bagulbol sa imong kahimtang, kung kay kinahanglan kang sakripisyo, una ihatag sa Ginoo ang mga imposible kayo nga imong gitinguha. Hinumdumi si Job, ga-sacrifice siya, pero yatag sa Ginoo inalas sa iyang kinabuhi ang madagayaon kayong panalangin. So sagdi lang karon ga-sacrifice ta. Sagdi lang karon wala pay nang tita sa imong ipangayo. Sagdi lang karon naghatag ka wala pay ning balo sa imuha. Hinumdumi ang pagpugas, dugay pa ang ani. Ay una nga nagpugas dayon kagahapon, karon ni ani dayon ka.
imong hunahunahon magpugas kuron magpugas ang tawa pa koy ani. Kay moabot niya ang daghang ani sa akong kinabuhi. God bless JDC family. Amen. Thank you, Pastor, sa tulong sa Ginoo. So, klaro kayo nga isip usa ka Christian ug nakaila sa buhing amahan. So, dili gyud nato patubuon or palambuon ang pagduha-duha. Diba? Kabalo ka nga kung kinsa ang imong Dios nga ginalagaran. Dios nga kaya niya ang mabuta nga dili niya mahimo. And ikaduha is ang bad company. So, dapat as a Christian, ang atong buhaton is mas dako tag kuan kanang time katong mga tawo pod nga nangalagad sa Ginoo. Tung silbi mo'y atong kuyog-kuyugan kay usahay ang tawo nga itong ikuyog-kuyugan imbis na atay Ginoo, niya ang inject pod sila katong mawalay Ginoo, mo inject sila manigative, yung mo po hinungdan nga magduha-duha pod ang tawo. And lastly is disobedience and murmuring. So, sagad yun, sa matag usanaan nato yung kinaiyahan. Maning disobey yun, magbagulbol, bisan galing gamay ng butang, magbagulbol. But karong butaga isuon, hinumduman ta, nga kinahanglan nga ipakuha nato sa Ginoo yung pagka-disobedience o pagka-bagulbulan. Amen? So, tugutan nato ang buhay amahan, nga malinguhan, sama sa inyo sa verse karon, for with God, nothing shall be impossible.